among halaran, ikaw among awitan, kaluma sa pagdaig, sa imong gagahuman, ang imong pagigugma, ang among gilauman, nga magdala ka namo sa tunay kalipay sa kalangitan. Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako kang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Diyos, sakripisyo niya sa imong mga kamot, ayon sa pagdayag ng lumaya sa iyong ngalan, ayon sa atong kapisanan sa tingkong ng Santos na Sinta. Maluoy ka o Ginoo sa imong alagad nga si Reynaldo kay alang kaniya, among gihalad kanimo kiningasa sa pagdaig. Mapaumsanong nangamuyo kami kanimo aron mahimo ta siyang takos nga mabanhaw pinaagi nining may gugmaon nga sakripisyo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Ayaw gastos sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amen. Matarong. Santos nga mahan Dios gatunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Siya mao ang kaluwasan sa kalibutan, ang kinabuhi sa katawhan ug ang pagkabanhaw sa mga minatay. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, luyo kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya. Kaya sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Santos, Santos, Santos nga Ginoo. Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Sa imong himaya, usada sa kahitasan. Daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana sa kahitasan. Santos kay ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an og niingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Manunuluha sa kalibutan na nagtungos ka namo, pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagaalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himuha nga kami nga mga nawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdom mi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Romulo among obispo ug sa tanang mga pari. Hinomdom mi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Hinumdumi ang imong anak si Rinaldo nga imong gitawagan na kanimo gikan niini kinabuhia sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw unta siya uban kaniya. Dad-a silang tanan sa pagsunon sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Hinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nga kanimo makagagahom nga mahan diha sa kay usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.